Sa paghandom sa ika-451 nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo karong adlaw, gipahibaw ni Governor Gwen Garcia nga mohatag ang Kapitolyo og tag 2.5 million pesos sa 53 ka mga mayor sa probinsya agig tabang sa pagbangon gikan sa kadaot nga da sa coronavirus disease. Si Faye Marie Dumawok adunay live report. Fem. Bob, sukuhay sa mga niaging tuig nga grandiosong gisaulog ang mga founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Ning tuiga gihimo kini ang paghandom nga yano apan makahuluganon. May I tell you all, Cebuanos, the state of the province is strong still. Kini ang may sugod nga gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia. Ang mubo nga programa gisugdan sa flag raising ceremony at tubangan sa Kapitolyo nga gitambungan sa Vice Gobernador, Provincial Board Members, LMP President, pipila sa mga kongresista sa probinsya o mga department heads sa Kapitolyo. Gisunod dayon ang Santos nga misa ug gitapos sa makaluganon nga message of hope sa gobernador. Iyang gipahibalo nga sa mga nagian sa probinsya sud sa 451 ka tuig, ilabi na ning problema sa COVID-19, pabiling lig-o ng Sugbo. Ug gikan sa 34.5 billion pesos nga asset sa lalawigan nitong 2018, nisa ka kini ngadto sa 202.9 billion pesos sa 2019. Nga bisan pa man taliwala ning atong kalisod. Tungod kay dinhi sa probinsya sa Sugbo, adunay kahiusahan sa matag kasing-kasing sa matag Sugboanon, mapukaw ang paglaom. Sa padayong pagbangon sa Sugbo, muapod-apod ang Kapitolyo og 15 milyones pesos alang sa buhatan ni Vice Gobernador Junjun Davide og tag 5 milyones pesos sa 18 ka mga board members. Kinialang na sa pagtabang sa micro and small enterprises. Tag 2.5 milyones pesos usabang alang sa mga mayor sa ilang mga resiliency program bato COVID. Kaya ang kinabuhi nagkinahanglan og panginabuhi. Planuhon once na unsay mahimo nato for katugigs patong sa plano niya nga tabangan ng mga small and medium scale businesses. The approach is holistic, comprehensive, and focused on ensuring the health and safety of our respective constituencies. In behalf of the 44 mayors of the League of Municipalities of the Philippines, magpasalamat mig dako kang Governor Gwen Garcia sa iyang paggahin. Bob, bisan pa man sa pandemic, matod usab ni Garcia nga nagpadayon usab ang infrastructure projects diha sa probinsya sa Sugbo. Kinisama na lang sa 250 kilometers nga road concreting, lakip na usab ang barangay road ug mga water projects. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumawok sa imong live report.